Ha? Basta batch. Tinunga. Tinunga pa siya. 140 na himong kasi 50. Wala na langka, sakto. Sakto kay na isago sa binignet humot kay ang binignet ani. Sa inyo ha? Sa inyo ha sa Mindanao. Si Mansaya. On. Starring na bukas akong vlog sa hi to my vlog. Hi to my vlog. Hi to my vlog. Way lingaw. Nanapog ko sa putasan ni Madam Milagros. There is a Dao Market. Okay. Tara, hi to my vlog. So, mauna ni ang Dao Market on a Sunday morning. Ngan hijud mi diri no kay mangita mi og sagol para sa binignet kay magbinignet daw mi. Pakagod sa Taglubi. Asa naman to dapit? So, dara lubi. Yes, duha ka buok. Duha ka buok? Ay, tulo di ay. Tulo. Duha ka dughan pud. Binignet. Tulo. Nakay sago? Anara o. Nakay sago. Gamon maguna. Sana. So kani mga Bako na? landang og kana landang og sago. Alam ang landang. Og lubi. Pila ka sago, pila ka landang man. Isa ra. Duha oy. Sige, duha daw. Duha. Dayon, duha. Tag duha kada color. Wala pa si kulang. Tag tulo na lang. Usa ra imong ren. Sige lang. Tag pila tong taas. Katong yana. Tag 40. Tag 40. Apil lang kag. Sige, duha ka dagko. Okay. Sige. Pilit, landang, central. Natay pilit pa oh? Ayaw di na ko patawag inana. Oy, natay sinang. Pilit? Pilit ra ayo. Lagi. Pilit gani. Namol to pilit sa tindahan. Oh, pariso ng pilit o pilit. Ini lunot, ganano siya ng pilit. Okay. So, nagpakagod bidaan og lubi. So mangita mig saging. Nay saging diri pa. Tuslo ko na nagwan. Gago. Saging. Ay, di man hinog. Why sabaan ni mo? Ha? Mutan ata isda. Ihapit day mi og tan-aw ang mga isda no. Daghan kaayo ang supply karong adlaw diya sa Dao Market ang wet section sa fish section na nagka-daiyang klase sa mga isda. Ang mahalon, ang baratuhon. So, pili na lang ang mga tao sigon asa ang affordable para sa ilahang bulsa. Tag 180, tag 120. So usually nga na rin yung price range ako mapalit. So you know na. Kaya taon ka yung kwarta. Itong kwarta na itaw ang taway kwarta. Char! So na po mga shells din. Ay mga fresh na swaki. So mga itlugan. Alas kompleto na diri sa Dao Market and pwede po ka magkahangyo ng mga vegetables,
Mga buutan kay ni mga tindira o tindiro diri kay matik Daghan kayo kayo sila i-drop display, nila mga ang bago. katong cents gani mga centavos round off pwede pa Na mahangin. daw ubi. Kana kinampal ba o? Kung kamao lang ka mahangin. Lagi yung ubi? tarong char. Pao, tambajang 100. Ha? Tambajang. Susu, seaweed. May saging para sa binignit. May naapod siya'y alimango. Ate Malo, nagsugod nag-chop for the binignit. The ingredients, nangka, saging, di man, lubi, kamote. Wa ka gadag ube? Uy, mo ube nakahinta na gabi ni mama. Pwede gana mo ni kayo. Dira ang colorful sagu. One of the ingredients is bilo-bilo. Okay, this one. Oh, rice flour with water lang yan. Okay. That's how you make bilo-bilo. Nagbukal-bukal na ang landang o saging. Bilo-biloin! Yay! Yes. Okay. Moane, binignit nga walay tihek-tihek. Bilo-bilo, sagu, saging, kamote, nangka, landang, etc. etc. Okay, last nga ingredients, nangka, kay para pahumot. Manay mo kasi ng miyas pod. Ang kuan, ang nangka, pwede na siguro ikuan ang nangka lo. Gilunod na. Oh, ni klarong binignit. Kids, hapit na maluto. Dali na mo diha. This is fruit salad. Binignit, special binignit ni siya, kids. Dali na mo. Hey, it's done. Ang end product sa binignit today. Very lawot, very delicious. Nangkuan? Madto ka sa kapital. Mami kaayo. Mami lagi. So delicious. Ayaw ko tangi kuan. So, kumusta, Grandma? How's the taste? Very delicious. Mm. Nice to eat. How is it? Mami. Ngonsa man. Gagakos mag-biscuit. Gusto ka biscuit eh? Biscuit. Para sa na. Dili. Nay ka nang kuan anak ka nang murag. Nakadungog ko sa kungan. Welcome to Chai Vlog. Hi. Hi everyone. Hi. Hindi na ni pwede nga. Hi. Permita oy kay muna ko kuan ni ay. Hi. Hi. Hoy, asa man mga kiddo? Hi. Hi. What's that? Nahambong? Dili dirty? Na dirty na siya? Oh, I'll give to mama labay na. Mama, hambong na. Oh, say hi to my vlog, sabi. Say hi, vlog. Hi, vlog. Ah? Welcome to Tita Chai's channel. Ah? Wala ka tong dispenser ana nga water? Hey, that's Toby. Oh, that's Toby. You like Toby? Huh? You like Toby? I have a small emo. Where? Andre. You know, welcome to Tita Chai's vlog. Na hi vlog. Hi. Halay vlog taxi. Kisay name sa imong uyab. Kisay name si mong uyab? Joey and Star. Joey, Star, and tulong mo ko no. Oy labot si Star oy dali lang mo si Star. Five kabuok.
5 na gid iyang uyab. Name it. Sienna and Zoe and Valerie. Wow! Daghana kayo. How about you, Gray? Kisa ko mo uyab. Ako lang kay gamay pa ko. Wow! Very good. Very good. Uyab kay kamaya. Kani kay dako naman siya kana naman siya uyab. Pero sa lima kisa man siya pinakagwapa ato nga imong ganahan. Ganhan. Kisa usara John. Sarah. Ha? Si? Zoe. Ay! Katabang. Ang mga apo. Nanay. Oh, na si Toby eh. How about you, te? Oy, Wa pa kay crush? Andre kay grabe nag-Valentine's ingon siya. Ako ka tagaan og kanang flowers kuan Zoe. Oh! Alam niyo ko na siya oy. Hoy, ingon kag I love you ni. No? Ay! Itagaan mo pag Valentine's, itagaan mo Sayo flower o sa mga flower. Andot. dako. Unya, giunsa nimo paghatag sa flower? Ay, enjoy! Imong anak. Ya paghuman nimo ingon na ka I love you. Careful. Giunsa nimo babe, ingon nimo sa flower, giunsa nimo pagsulti? Ay, ginoo ko tamba. Dali sa. Aron makalaro. Marites ko na ka. Katong sa anak ko no. Gamay pa ko na siya. Pa ko na. Nada, small pa ko na siya kay wa pa siya. Oh! Mayo pagka-train sa ina. Oh, mayo oy, ko mo ang inahan. Si Toby oy. Cute no. Ganahan kag na pet dog. Asa man mo mama doy? Andre. Baby, cute. Uy, mas light ka. Toby. Toby kay ako. Kobe. Oh. Toby. Friend mo ni Toby ha. Friends namin ni Toby. Yeah, friend mo ni Toby. Toby, oy. Uy, kung Ay, ganahan si Nika. Cute ni. Iyo one ray. Here ako ka-kiss me. Hello! Valerie! Sige na ka-kiss ni Valerie. Siya pig-kiss. Mga kuan po ni sila oy, mga children lover kaya po ni sila. Oh, kana sila. Oh, kana. Inga na dai Shih Tzu. Dili siya alagain kaayo. Kantin gibayang dog. Kantin gibayang dog, Veronica. Yes. Cute. Atay po sa... Okay na ni vaccine na nita. Oh, nag-vaccine na siya. Wait, Kobe. Toby, kapit Toby. Kobe. Kobe. Bina Kobe good. Toby. Te? 4 months. Dagmay naman sila. Nay. Di man Uy, na si silang Toby ba kay more wa kasabot. Kay dili bi na siya nga. Toby. Oh, 3 months pa di ay. Toby. Okay, November 19 iyang birthday. Oh.